RMN Drama presents Handu Manan So Sa Ka Awit. Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Dumaguete City. Ang atong katampo nagdasingan nga Marcos. Makigbuwag ka na ako? Unsa pa may point ko di pa dayon, di ba? Wala kay time na ako. Hasta gani pag-chat or text, lisod man gani para nimo. Ferlin, Mao naka-decide ko nga mas maayo tingali nga magbuwag na lang ta Marcos. And thank you sa tanan. Gaw, nalagi ko ipalaila ni mo, Gaw. Gwapa kaayo, ya sexy. Kuyog lagi na ako, bisag kausa lang. Tao-tao lumay sa mga nagkabuwag ni Ferlin. ay, sao na lang ko gaw, Arnold, oy. Busy magug ko. Naibaw baya ka ha? Hapit na ang board exam na mo. Kinanglan kog focus. Na, di ka makauya ba na? Oh, amsa kong magdali ba? Pero sige na, Gaw. Kuyog lang ba, bisag kausa. Ay, nalasige eh. Ano sa na? Oh, ikaw ako aglon. Kano sa makalibre? Gaw, mao din si Missia. Miss, si Marcos akong igagaw. Tinuod ka di ang ikingon. Gwapang ka ni. Gaw. Dugay nang tanin akong naila-ila da. Uy, tingog sa Ha? Oh, Tingog. hi miss. Nice to meet you. Nice to meet you, Sir Marcos. Number oh. Ha? Banga kay ka, eh. Ako nalay ni ko ang tao, ni kuha sa number ni Missia. Para nimo. Wa ba ka mangayo? Gaw. Kay bawo ka, eh. Gwapahan ka, Missia. Kay katong adlaw nga gipaila-ila ti kaniya. Grabe kay ka nga mudag tutok niya, eh. Isulti ganis Missia nako. Mura kuno siyag mahili sa imong tinan-awan. Ha? Oh, may nako ha. Ganahan kong tawagan ako siya pero mauwaw mo ko eh. Pero, bahala na ni. Huwag ito mawa kung suwayan. Nanawag lagi ka? Sorry ha. Nakadisturbo ako? Wa man hinuon. Mao pa masipag human ako trabaho din sa bahay. Mao ba? Wa ra man ka ako makasamok nimo. Wa man. Okay na nako. Wa man sa ko'y lingaw. Salamat kay Misha. Ato di ay, kano sa day ka available? Sabado Domingo akong off. Pwede ta magkita? Marcos, dili ba ni mahaling gidad-ani mo nako? Ay kabala ka sa bayron nonoy. Di na ka pa bayron. Ha? Sige na, pag-order na sa imong ganahan. Wa ra ba ko masuhito sa mga pagkaon din eh. Ikaw nali order? Sige. Ako na lang order para nimo. Unsa magdi hinungdan nga nakikita ka nako ron? Gusto ko nga maila-ila ka on a deeper level. Okay raman ka ha? Okay naman. Pero, di ba, engineering student ka? Oo. Aware ba ka nga wa na ko mo eskwela ron? Ha? O wa di ka sultihi sa imong igagaw nga dugay na ko ni undang? Nakatungtong ko college pero wa sad magdugay tungod sa financial reasons. Kung mao, unsa may trabaho nimo ron? Nisod ko pagkakatabang sa akong auntie. Katabang? Oo. Mao may mas dali na ako. Ni-try ko call center pero mahagbong ko sa mga interview ko. Mao ba? Gisultihan lang ti kang daan kung unsa gyud ko. Tungod kay gusto ko if ever unsa may padol nga nato. Gusto ko nga dawat gyud nimo akong pagkatao. Misha. Big deal din na, Gaw. Kung katabang rin siya. Di man sa ingon anak gaw pero unsa naman lang si mama o papa kung may bawo sila. Muna ginaingon, Gaw. Nga kung ganahan ka sa tao,
imo gid siya nga i-fight, no? I-fight nila nimo bisag kontrahan pa mo sa tanan. Pero kung dili, nagpasabot ang kana, nga dili gyud ingon anak kadako ang imong gusto niya. Gaw Arnold. Pila na kadlaw nga wa ko mo text ni Misha pero wa mo ko makasabot eh. Gimingaw kay ko niya. Magkikita ko niya. Abi na kog, dili na ka makikita pa na ako. Pasensya na. Ang tinuod, Marcos, nakasabot ko. Naglisod kag dawat sa akong sitwasyon. Siyempre, umaabot kang engineer. Samtang ako, katabang lang. Misha, sorry ha. Okay ra, uy. Makasabot ako kung muli kay nagid ka na ako. Unsa raman sad ko kumpara nimo, diba? Dili Misha, mahal ti ka. Marcos, Mo ni tinuod. pero Di sana to na nang maabot, okay? Ang importante, ang karon. Mahal ko nimo, di ba? oh Marcos. Pag-una pa lang kita na ko nimo, nakagusto na dayon ko nimo. Kung mao na. Kung manguyab ko nimo ron, doon na rin ko chance. Karon pa lang dayon. Gisugot na tika. Misha, Marcos, I love you. Isaada ko nimo. Di lagi ka pasakitan. salamat Marcos. I love you too. Dado ni mo si Misha sa inyo, inig-birthday ni Papa nimo. Obay, Andam na di ka nga ipailay siya sa imong mamag papa. obay. Bahala na. Marcos, di ko maan ko. Ako'y bahala nimo. Marcos, Maayo kay ni ka na. Oh. Kinsa ninyo mong kauban? uh, good afternoon, ma'am. Ma, si Misha, ang akong uyab. Nak, Pa, happy birthday. Thank Si you. Misha deto, akong uyab. Mayong hapon, sir. Happy birthday. Mag-istorya una ta sa kusina, Marcos. Doon na ba'y problema, ma? Doon na kaayo, Marcos. Diin man na ni mo maila-ila ka na babayhan na. Huwag yung ka makakita og lain. Ma, unsa may sayop de? Nag-eskwela pa na? Wa na. Unsa trabaho? Katabang ma. What? Oh my God! Naunsa ka man in town, uy, anak. Ingon anak baka mabaw imong standard sa babae nga namunit ka man nagsama anak niya? Ma, tarong nga trabaho ang katabang. Bisa na! Dili siya angay nimo. Ma, please lang. Mahal ako si Misha, ma. Ug mahimo ba? Di na to gubo ng birthday party ni Papa? Palabyon ko kining gabi una karon. Pero I tell you, buwag gina ha. Wa ko makauyon anak niya para nimo. Ma, Kung magtuman ka gyud sa imong gusto, pahawa din sa bahay. oh, ma, wa ka na mo pa eskwelaha aron mamunit lang ang katabang. ma, pa. Dako kog respeto ninyo. Pero kung mo'y inyong gusto nga mo pahawa ko din eh. Okay, sige. Ingon anak kadako imong gugma atong babayhan na? Nga musupak ka man sa among gimando nimo? Mahal ako siya, ma. Og dawat ako si Misha. Bisag unsa og kinsa pa siya. Marcos! Mag-ipon ta? Oh, Misha.
Sa pagkakaroon, di ko makasaad ni mo kaharuhay sa pagpuyo. Pero kung unungan ko nimo, isaan ako nimo, nga pohon, hatagan ti kag komportable nga pagpuyo. Marcos, Mo ka mga higalang kaagi ni Marcos nga taga Dumaguete City uban sa awit ngayon kipangayo. Awit nga nagunahan, you'll be safe here.